Hi, welcome to my channel, Jo Mandaya Vlog. Salamat sa kagabion, ang Diyos nagauban ka nato, o maayo ang aton nga tawhay atong panimalay, bisan pa man sa mga daghan, mga muabot nga mga pagsulay, sama sa bisan unsang mga matang, nga mga katalagman, isa na diha ang linog. Dili na to kahadlukan, kundi magampo kita, magpasalamat sa Diyos kay ang tanan iyang kabubuton. Wala kita'y sarang mahimo, kundi magaampo lang. Salamat nga ikaw na bless, nga karong Domingo, nga sa atong pagpahuway, ang Diyos maayo sa atong kinabuhi, ug sa atong pamilya. Salamat sa atong buhi nga Diyos, nasayod ako kung sa may imong mga problema, ang Ginoo magatubag. Ampo lang kanunay ug tawag ug sampita iyang ngalan, ang iyang precious name, majesty and powerful God. Salamat sa aton tanan. Ayaw kalimot sa pag-ampo sa tanan adlaw, sa gabi, hangtod sa imong pagmuta. Salamat sa imong pagpalo, like, share, and subscribe. Salamat mga kaigsunan ug kitang tanan mabuhay. Tagaan man ta og kinabuhi nga katawhayan ug sa atong ginhawa. Bye bye, Jo Mandaya Vlog. I love you all. Jesus name.